Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Umra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Harold, 29 anyos. Punto legal kini akong suliran. Kabahin kini sa akong mga customers nga gipanghatdan og parcel. Usa di ako ka delivery rider. Aron niya hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Oh, sayo man lagi ka nangandam ronak. Sayo ka mo lakaw? O ma, musayo kog deliver sa mga parcel para mahatod na ko ang tanan og sayo. Ah, sige. Pag-amping nak. Ganin na naman nagsigring ang iyang phone. Di ba ginutubag? Hello? Hello sir. May buntag sir. Maghatulot ako sa imong parcel sir. Niyan ako din sa gawas inyo ha sir. What? Bugawas ko. Okay sir. Jarang imong sukli sir. Salamat sir ha. Aris ako sir. Kadiyot, Sir. gusto na ko nga anhi-ablihan sa mga tubangan ng parcel para ko'y tikas. Sige sir. May problema sir. Unsa man ha? Gibiluangan ko nimo. Ha? Nga naman sir. Sapatos ang akong gi-order. Ngano bag man ipang babae ang soda? Sigurado ka nga ako ni. Sir, tanawa pa nga sir. Ikaw man niya sa kuan, imam ni pa sir, di ba? Oo! Pero dili man ni mao akong order. Sir, kalma lang sir. Pwede ni mong kontakon ang seller ana sir. Nya, ireklamo niya nga nga kana mo isud sa iyang parcel. Sus! Giilisan na nimo ang sodo! Mudos na ninyo! Hoy! Akong kwarta ibalik! Di gina pwede sir. Huwag mamisa ana sir. Ambi akong kwarta! Diba, oy! Unsa man, hatag mo di! Nagtrabaho naman tao tarong sir. Habuang ka! Sabay hatag mo di! Adi, yun ikaw! Na hospital gi ko niya to higayon na. Mayo gani kay gitabangan ko sa mga tao. Pero grabe ang akong bunog. Mao nga nakahuna-huna ko nga kinahanglan nga manubag ang nagkulatan ako. Ugo niya. Unsa? Ako'y babayron nimo sa imong pagka-hospital? Sir. Grabe kayo ka og gibuhat nako. Bunog kay nga kong naom. Ako na gani may biktima sa inyong modus? Unya ako ba mo'y babayron nimo? Ha? Bahala ka! Pabayron giti ka, sir. Bahala na bang ginaunsa. Unsa? Mo duty na kagbalik? Oo, ma. Bahala na. Lisod kayo kung dili kong trabaho, ma. Nala, sige. Basta kay pag-amping lang jud ha. Dili na yung taon ko gusto na kung mahitabo tog balik nimo. Ay, kabalakan ako, ma. Ma'am, ayang hapon, ma'am. Niya ko sa inyo haron, ma'am. Diris gawas. Okay, sir. Ako lang ipareceive sa akong papa, ha? Uman ko diha. Akong tawgan. Mugaw sa dayon to. Sige, ma'am. Salamat. Yara, sir, Salamat to, ha? Kadit lang, sir. Hmm. Ang bayad ay. Ha?
Bayad man ko nido. Wa pa man, sir. Kas on delivery man guni, sir. Si Udi man eh. Uy, mau ba? Uy, hala na duty para ba kong anak da? Sige, ako lang kang bayaran dong. Sige, sir. Salamat, sir. Ay, maayo kay sayo kang nauli ron, nak. Mawagin, ma. Isa man eh. Hello? Sir, unsa man yung binuang nga, ha? Imong ipabayad ang akong papa? Nga human naman tog bayad ang parcel? Pero ma'am, cash on delivery man tong imong mode of payment. Human na lagi kog bayad. Di ka kasabot, ana. Ug usa pa, naigisi ang parcel. Pagtanaw na ko, kuwangan ng item sa akong girder. Ma'am, wadyo ko'y kalibutan na, ma'am. Pasensya kayo, ma'am. Binuang ni na. Magpa-refund ko ani, oy. O iuli ang kwarta sa akong papa, ha? Kung di ka gustong mauwawan. Ma'am, ayan lang ko panghulga dayog ingon ana, ma'am. Wa man taong ko magbinuang sa akong trabaho, ma'am, eh. Kung di ganit ni mo iuli, di tagid ka undangag tawag. Ma'am, Kung magmagahi gani gyud ka, ikiha ta ka. unsa? Sukad adto, wa lagi ko niya undangi og post og tawag. Nakasamok na gid siya nako. Og nahadlok sad ko nga iya pud kong ikiha. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Sa unan na kong gika-enkwentro, unsay legal nga paagi para mapugos na ko siya og pabayad sa akong nabayran sa ospital. Kay siya man mo ay nagkulatan ako. Ikaduhang pangutana. Unsay pwede na ko nga ipasaka nga kaso batok niya? Ug asa man kumuduol? Ikatulong pangutana. Sa ikaduha na kong naka-enkwentro, obligado ba ko nga mo refund sa kuha nga item nga akong gideliver? Ikaupat og katapusan. Grabe ang iyang pagsamok nako. Unsa may angay na kumuhaton aron muundang siya sa iyang mga bahad nako? O base sa sitwasyon, pwede ba ko niya nga ikiha? Nga nagtinarong raman ko sa akong trabaho? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Harold. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan, ug akong tingog today ang inyong mapaminaw karong adlaw, ug kay tungod ako usa ka abogada. Punto legal atong pagahisgutan karong adlaw, of course sa mga nay mga pangutana kabahin sa mga medical nga aspeto, no? Naa si Dr. Rene Obra. Busa ay good mo ka problema kay maski ka na mga emotional ninyo nga mga pangutana, mga psychological, ang kanang mga depressed or na ay mga problema kabahin sa mga ginadiling droga or any form of addiction, ayaw mo kaguol. Pwede gina nato hisgutan, pwede mo namong tambagan, tabangan, ipadalan ginang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Okay? Letter sender nato karong adlaw, 29 years old, tawago nato sa pangalan nga si Harold. Unya tig-deliver ni siya og mga parcel, rider ni siya. Unya na ospital ni siya, unya gibinuangan ni siya, no, kay murag gipasanginlan manggud ni siya, no. So murag namugay na ospital pa manggani siya. Mag-post pagid og tawag. Sumuni ang unang pangutana. Sa una kuno niyang gika-enkwentro, unsay legal nga paagi para mapugos niya siya o pabayad sa iyahang nabayran sa ospital. Kay siya man maoy kunoy ning kulata niya. Wa to nimo gipablatter kay kung gikulata ka, the moment ba, kanay mga inani, dili lang tungod kay rider ka, anyone for that matter, kanang pagpanumbag,
kanang buhat og physical nga harm, pag-inflict og physical nga harm sa usa ka tawo, gidili na sa balaod. Kasong kriminal ang atoang madangatan ana kung manakit ta og tao, no? And that is called physical injuries. Tulo na ka level, slight, less serious ug serious. Depende og unsa ang kagrabe ang igo nimo, no, og pila pud ka adlaw nga gakinahanglan kag pahuway or medical attention, or nabalian ba ka, nasamdan ba ka, and the like, no? So gipablatter unta to nimo og report sa police right away para makihan nato sila og physical injuries. Ikaduhang pangutana, unsay pwede na kung ipasaka nga kaso batok niya asa man kumuduol? So mao to, no, ang ako ang giingon nga mo file ka og kaso nga physical injuries nga naman kay sa imong pangutana nangutana ka og asa nimo siya mapaninglan for the hospitalization. Now, aside manggod sa criminal aspect nga imong ipasaka, nagtangag pud dinha uyog sa kasong kriminal ang danyos or civil liability, diin ang tanang mga nagasto nimo sa pagpaayo, pagpatambal, pagpaospital, pagkawa sa imuhang pangita kay na-absent ka, dapat na niya bayran kung mapamatud-an nga sad-an siya or siya gyud or nabuhat gyud niya ang katong pagpanakit nimo or the physical injuries nga iyahang gibuhat, no? Now, ang kaning kasong kriminal manggod, magpa-blatter ta, i-file ni na niya, maghimo tag complaint affidavit, i-file ni na to sa piskalya kung asa nahitabo ang pagpangulata o pagpanakit nimo. Okay? Kung any barangay in Cebu City, adto ta sa Cebu City Prosecutor's Office. Ug sa Mandaue, adto ta sa Mandaue City Prosecutor's Office. Okay? Ikatulong pangutana, sa ikaduha na kong nakainkwentro, obligado ba di ay kung mo refund sa kuwang na item nga akong gideliver? Now, usually, kanang mga items nga imuhang gideliver, as I know, sealed man ni sila. Di man ni sila abli, no? Unless abli na, dapat ang katong gidelivera nimo wa mo dawat, unya the complaint should be not nimo automatic ngadto sa katong nagpada. Driver ra good ka, ikaw goy delivery man lang, dili man ikaw may nagpack sa parcel, dili sad ikaw ang nag-ship ana. No, the moment, manalitan, Manila na, daghan pagod nagiagian, di na siya, gikan, no? So, takhan kayong factors and it's not just you. So, dili pwede nga ikaw lang ang mubago automatic sa responsibility unless ma-proven nga from the time gipak, kumpleto, from the time giship, nga basin ikaw, wala tuyo abaron, no? Nga nadanghag or nasayop, then that's the time. But it has to be proven. Dili siya automatic nga ikaw ang paangkunon, ana. And rarely gyud sa tinud-anay lang, rare kayo na nga ikaw mo'y pagpakasadon ang delivery or ang driver. Ikaupat ug katapusang pangutana, grabe iyang pagsamok nako unsa may angay nakong buhaton aron muundang siya sa iyang mga bahad nako. Ug base sa sitwasyon, pwede ba day ko niyang ikiha nga nagtinarong ramang gyud ko sa akong trabaho? Actually no. No? Ang iyan dapat reklamuhan ba? Ang seller, no? Ireklamo pananglitan. Musulti lang ko sa platform, Shopee or Lazada. Naman to'y complaint form dito. Ang katong buyer, adto siya mo complain. Dili ni mo as rider, no? Unya, ako, I will just take this opportunity nga mo commend, no? Hata I will extend my salutation. Dako ako ang pagsaludo og respeto sa ato ang mga delivery nga rider. Nakasabot ko nga dili lalim ang kanang inyuhang trabaho. Kanang ako usahay guilty ko. Kana ganing wala katultol or magsige nagpanuktok, way mo ayo, way mo tubag kung mangayo na. Unya manawag sa cellphone di katubag, usahay ako. Sus, guilty jud ko ana. Pasensya jud kayo, kanang mag-meeting ko, di ko katubag, usay, wako kailas number, malimot kong na di ko gipa-deliver. Kanang mga ingon, ana, di
taon na lalim unya. Ang ilahang oras gadagan, init kayod kaayo, uwan, usahay mapas mo, singot, abog, dili lalim, no? So, ang mga maminaw unta nato, let us be respectful, let us be extra kind, no? Sa ato ang mga delivery service rider, kaning mga Grab, kaning mga Lalamove, no, kaning mga JNT, kanang mga mag-deliver sa ato ang mga Temo, Shopee, Shein, Lazada, unsa pa na din ha. Dito na lalim ang ilahang trabaho ha. So, panggaapod in taon na ninyo, respetuhi pod in taon na ninyo, give them the courtesy. Ayaw in taon silang pasanginli, ay nag-deliver na in taon na sila, no? Samot na in taon niyo kulataha, kano yung taon kulataho, no? And do not harass them, kay di na nila sa. Or, there is a proper forum. No, kung pananglitan sadaan manggani sila, pwede mangyud na mo complain, no? Sa sakto nga pamaagi ngadto baron sa courier nga company kung asa sila na employ, no, or sa agency, ayaw do not take the law into your own hands. Ayaw kulataha, ayaw pasakiti. Gatrabaho ra pod in taon na sila, okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw. So sa ka out. How can I make it through the day without you? You have been so much a part of me. Maayon ato kaning tanan ng mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Joanna. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Say You'll Never Go. RMN Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo dagdasingan nga Joanna. Christoph, asa ka? Apasas ako din sa kong nahimutangan, be. Pusog ka yung uwan good. Na-stranded ko niya, dagan ko gibit-bit paperworks. Asam ka na, Pita? Kaya naunta ka. Salamat ha, Christoph ha, nga imong gikuha si Joanna o giuban din sa pag-uli. Uy, kaso tita ay, anytime nga makinahanglan sa Joanna nako, narating ko. May pa di mong best friend Joanna, nagpakabana pa si mong kahimtang, pero kadang uyab ni mo, ambot lang yun. Huwag pakialam ni mo. Mama, sad uy. Naalagit siya gilakaw ron, maong wa ko niya makuha. Ay, sos, lakaw kung taon. Ingon anak yun ka-importante iyang lakaw kay ni mo. Ambot lang. Ay, ambot o siya nakita ni mo ang tawhana. Ihatod sa ako si Christoph's gawas, maoy. Nihunong namang uwan. Atas ako, tita. Nahala, sige. O salamat dong ha, pag-amping. Salamat, tita. Best, thank you ha. Uy, kaso pero may biyag yung kung to the rescue ni mo kung why mong uyab
Maong kani. Maong thank you good kaayo. Asam gulay siya? Tinuod yung ka nga na sa ilakaw o nag-away na sad mo? Ha? Wa, uy. Sulti ko sa tinuod. Nag-away na sad mo, no? As usual. Ay, sige na, uy. Tingalig. Magabian pa kag maayo. Uy, day. Ganyan na pa ka sige kupot na yung cellphone. Nyamukot kag naong. Ngano ko, uy. Kanina pa ko si panawag ni Vincent Daygot. Tigit to paggun. Taas ki pride tawhan na, eh. Ha? Nga naman, nag-away day mo? Oo. Nasad? Uy, naunsa naman, uy. Ka-toxic ba na yung relationship? Uy, kung mauna no, pagbuwag na lang ka mo. Dili mahimo. At tuon ako siyang apartment o niya. Dili mahimo nga dili ko niya tinggan. Ano niyan mo ka? Alangan. Wa magi ka nag-text na ako sukad kahapon. O niya di pagi ka mo tubag tawagan. Di mo di ka kaagwanta. Nya, masigig pangaway. Kisa ba siya dili masuko? Ang imong panangkin nako simula ang pagusang gabi iway babay o niya naa di ay. Kung wa pa nag-upload og picture ng imong amigo sa Facebook, di gid ko mahibaw. Ay, niapa sa lalagit to. Hanya lagi be, nga sikit makayo siya nimo. Kung nianhi ka ba, aron mangaway na po na ako. Pauli na sa inyo. Vincent. Sorry na. Nituon ako nimo. Please, okay na ta. Babe, please. Ayaw na gud kasuko. Sige na, sige na, sige na. Thank you. Sorry. I love you. Love you too. Let me guess. Ikaw na say na ngayog sorry, no? Oo, ngano di ay. Sama sa gid na ako, good. Ay, abuti mo day, uy. Ikaw, no? Under kay ka na imong uyab. Dili man sa kamuri akong ingon ato kung wa kay nakitang sayop. Day, wa magay sayop. Gibati lang gid akong sabot. Abuti mo, eh. Nganong dili man siya kamubuwag anang imong uyab. Uy, ngay mabay man kaayo na. Pilalagot ka babay ang rason sa inyong away, good. Pero at the end, ikaw ra gihapon ang mga yuog pasaylo imbis iyahang sa... Grabe, dyo kang gugma ni mo niya, girl. Grabe, cute. Tingali pa yung obsession na ng imo, ha? Unsa? Grabe sad ka, uy. Na ako'y Christoph, good. Anak dyo ka ng Vincent. Christoph? Oo. Day, best friend rin taming Christoph, uy. Ang pangutana, kung best friend ra ba sad gyud ang tan-aw ni Christoph ni mo. Kaysa kung tan-aw, day, sobra pa sigala iyang na-feel for you. Day, best friend na gid akong tanaw ni Christoph. Basta pa, dili na ko type si Christoph, day, uy. Daot ka ayo niya. Dili pagid ka maumupurma. Uy, ikaw ba? Grabe sa kay ka. Uy, grabe kay kasi mong best friend. Kay tinuod man sad. Actually, kapila naman ako sige badlong ana, pero yung sultira na ako. Ingon ana lang gid siya. Day, ayaw pangitaa ang love sa physical. Kaya kanang physical, no? Mo fade ra gyud na. Pero ang genuine, ang ka-genuine sa usa ka tawo, dili. Day. Kana si Vincent, inikatiguang ana, mausabrang naong ana. Pero iyang pagkadili matinud-ano nimo, perme na gyud na. O kana si Christoph, doon na pa'y chance nga mapurma na uy, kaya di ba kina siya batiog naong, daot lang. Sige ka, hala ka, magmahay dyo kag ibaliwara na nimo siya. Dili na mahitabo. Friends ramin, no? Oh, excuse aday. Hello, babe? Pwede magitaw niya? Sus?
Gimingaw na dayon ka na ako, no? Sige, asa mo ito magkita? Oh, ni aman na kita din eh. Mingaw man din eh. Nalang ko importanteng istorte mo. Ha? Bahin sa unsa man? Joanna, I'm sorry. Magibuwag na ko nimo. Vincent, ayaw ragad pagbinuang. Huwag kang magbinawang. Ako na ning putlon tungod kay doon na ako yung nagustuhang lain. O unsa? Saingon anak ka sayon? Magduha na ta katuig pero wa ko mabuhag di mo bisan unsa ka kagago. Mo na hinungdan nga nung makigbuwag ko nimo. Di ko gusto nga magtuyok rang imo kalibutan ako. Unsa? Okay, fine. Joanna, maamahan ako. Unsa? Nakapamabdos ka? Yes. Ug love na ko siya. I'm sorry. Makita ra kaglain nga para gini mo. Oh. Im na saling tubig, oh. Ayup siya. Karon pa ka? Sa una na salbahe sa mong ex. Di ko ni mong dawat. Lain kay ka. Imbis imo kong i-comfort mo na pahinog akong sa kung ano nisakitan ko ron. Kayo mo magiusa. Nakay choice mo biya. In fact, daghan na kayong rason nga pwede na unta kang mubiya sa una. Sa una pa gyud, pero you always try to fix everything. Bisag dili ikaw may sadaan. Cristo. Di ba ka, Joanna? Napamagid untay laing tao nga makahatag nimo sa love nga deserve gid mo. Walang gid mo makita. Kaya unsaon nga focus magay ka sa tao nga dili na gid mausab pa. Lain na sa di mo, oy. Ako, wa ba ko nimo makita? Best friend ra ba gyud ko to imong tanaw nako? Joanna, please. Hatagi ko gigayon. Christoph. Suwayan lang gud nato. Basi palayog makaton karas pagigugman ako. Labaw pa sigala. Christoph. Nalipay kaayo ko nga gisuwayan gyud ninyo ni Christoph, Joanna. Kay tanawa o, di abot gyud mong hapit na 5 ka tuig. Mo lagi tita. May gani kay gisugot ko. Dili pa ka mo uli. Laom ng gabi eh. Bitaw Christoph, basig maglisod pa o niya hinuon kag sakay ron. Sige tita. Dili sa ko magdugay. Muantan ako. Love. Antan ako. I love you. I love you too. Unsa? Mura kag napulaan ni Christoph? Haloy na unsa mong ka, uy, hapit na noon mo 5 ka tuig, karon pa hinong ka naka-feel og puol. Ambot pa day, uy. Wagit ko makasabot sa akong kaugalingon. Ay, naunsa man sad ko, uy. Grabe put ka. Joanna! Ay, kalimot sa kong birthday, ha? Oo, lagi. Bantay, ha? Mag-expect ko rin mo. Uy, gipaon na yun na namang gina ni mo imong pagsigigtando sa mga invitation anang Edward, uy. Pila pa lang ganin na siya kabuwan, sukad nadawat din sa atong trabahoan. Grabe na kayo mo ka-close, no? Day, amigo rami, uy. Kalain ba di mo tinanawan? Tingali payag mo na nakasamok sa imong hunahuna, maong napulan kang Christoph. Pataka naman ka, uy. Dili manggod. Ambot na lang gini mo, Joanna. Bahala ka na, uy. Dako na bitaw ka.
Day. Dali. Dayon sa ko apartment yo. Pasensya nga medyo samo kay kong apartment. Asa man day mong ubang friends? Ingon ka na asala. Ambot oy, may klaro. Na makakanako, no? Okay. Sige. Tukan ko sa tinuod, ha? Joanna, at tinuod. Ika gusto ko ni mo. Huwag libaw ko nga pares na gibati. Ayun po yung kaugalingon. Edward. Kung pananglit, sa'yo po gusto kong ipanulti, di yung tagamtando sa kong invitation, di ba? Pero bisa ko sa, huwag yung kang balibat. Oh. Joanna. Edward, Hindi na ito po ka please. ng kaugalingon. Please, ayaw. Di ba ako, mo sa imong gusto? Please, Edward, unsa pa? Joanna! Gusto ka. Naglibog sa akong gibati para nimo. Huwag salamat kini tungod sa nahitabo karon. Karon pa na ako na-realize nga mahagiday na ako si Christoph. Dili na ako kayo nga masakitan siya. I'm sorry. Joanna! Mo rin naka-feel ko nga murag bugnaw na kag tinagdan ako. Sorry, Christoph. Pero tuhui ko, way nahitabo na mo ni Edward. Na-realize na ko nga mahal kita, Itika. Pasaylo ako. Mahal sa tika. Ug dito ko nimo. Salamat kay honest ka na ako. Thank you, love. I love you. I love you too. How can I make it through the day without you? You have so much part of me, you'll never know what to do. After 8 years na mo ka nag-uyab ni Christoph, di ka salmi sa simbahan. Dako kay kong pasalamat sa Ginoong gitagaan ko ni sobra kabuutan nga banya. Karon, may tulo na mi ka anak. Dinhi na lang ko to, daghang salamat, RMN. Mao gid ang mga higalan kaagi ni Joanna nga taga Cebu City uban sa awit nga iya gipangayo. Awit nga regalohan say you'll never go. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka ug sa direksyon ni Priscilla Recanals. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang ni ining talamanon handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubagaha ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya.